Hangin na ng brush o bleach. Nakuratan ka? Tide announcer. Tide Perfect Clean Right kinahanglan nimo. Tangtangon na sa microdirt na nasuksok sa sanina nimo. Base sa technical test on color soils. Tide Perfect Clean Right kinahanglan ako. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tanduay Light. Kung ngayon iniisip mo, May bukas pa. mamaya. May bukas pa! Natanduay Light. Ganang bukas, ganang may kasama. Tanduay Light. Drink responsibly. Ngayong Pasko, gawing magaan ang reunion. Tanduay Light. Ganang may kasama. Drink responsibly. Ipabilin nga tagsa ka metro ang gilayon sa tawo o ang gitawag nga social distancing aron malikayang matakdan sa COVID-19. Usa ka pahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon nagmakauban nato dinhi sa istasyon. Agatong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sige po, ang atong pasiunang patimbaya sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban sa iyang mga kaubang, mga radyoman. Ang atong pizza karon, pizza a 7 sa bulan sa Pebrero, tuig 2021. Maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon kanatong tanan. Okay, sa dili pa ta mo padayon, no? Itong tema, may labot na sa Sabat, kung adlaw ngay papaulay. Ganina, naminaw ko sa homilya, no, sa atong pare, no, nga misa, na ay mensahe dito nga bot na kung dadon po diri, no, diserta mo padayon sa atong tema. A sort of pamalandong lang ni nako o unta kamupod maapila, ni ba? Okay. Na natandugay ko sa mga humiliya ug mao na nga buot nako kung dalon diri. Mahitungod atong mahitungod atong iyang gisgutan kining mahitungod sa kining pag-antos nga aduna kunoy mga nag-antos tungod rapod sa ilang kaugalingon. Aduna po'y mga nag-antos nga tungod sa uban, sa ilawang igsuon, sa ilawang higala, o something else. Nag-antos sila tungod sa laing tao. Ang uban nag-antos tungod rapod sa kaugalingon. Tungod ba kaha sa katapulan? Okay. Tungod ba kaha sa pagka dili maayo mo handol sa kaugalingon, mao nang gantos. O gani, siguro, kita
ingon ana. Tunay mga panahon nga ingon ana ta. Pero ang atong Ginoong Jesucristo gaantos man pud gihapon. Pero ang iyang pag-antos dili tungod niya, dili pod tungod lang sa pipila, kundi tungod sa tungod yun sa tibuok katawhan. Tungod sa sala sa tanang tao. So asa may great ana, no? Asa may kanabang ingon ta dalaygon nga pag-antos. Nag-antos ta tungod lang sa tong kaugalingon. Tungod ra pud nato. Dayon kung dili man nag-antos ta tungod sa uban o pipila ka tawo nga naglutos baka nato o naghimo dili maayo nato. Asa may pinaka ingon tang pagkapamulong nga pinaka dalaygon. Okay. Siyempre, kadtog yung gaantos nga tungod og alang tungod og alang sa tanan. Ug mao na ang atong Ginoo. Ang iyang pag-antos dili tungod siyang kaugalingon, dili tungod sa pipila lang katao, kundi sa tanan yun ang iyang pag-antos. Sumuna ang akong na pupo ganina, no, sa pamilya sa atong pari, no, nagamisa. So hinaot unta, no, nga ako, ikaw, no, ingon na pud unta ang ato bang himuong kanabang reflection sa atong kinabuhi nga mahimo natong example, mahimo natong giya, no, sa atong kinabuhi nga mga Kristohanon man ta. So pagkaanindot aninawon kung makaambita niya ng prinsipyuha, kung matawag brag prinsipyuha, no, sa Ginoo nga iyang gidawat ang pag-antos tungod og alang sa tanan. Dili lang sa pipila ka tawo, kundi sa tanan gyud. So mao na, no? So mamalandong dayon ta kung asa man ta na. Nag-antos ba ta tungod ra pud nato o tungod sa uban lang o tungod sa tanan. So dinita sa atong tema, may labot na sa Sabat. Usa sa gihimong basihanan sa atong mga igsuon nga nahimuwag kung dili na mga Katoliko, nganong ilang gisupakan ning atong day of worship nga sa Domingo. Tungod kay sa Biblia, ang panig-ingnan nga gipakita sa Ginoo diha sa Biblia, dili man Domingo kuno ang day of worship. Nabatasan sa atong Ginoong Jesucristo nga matag adlawng Sabado, muadto gid sa sinagoga. No, mo apil sa panagsimba sa mga Hudeo na kanang gitawag nila Sabat o adlaw nga igpapahulay. So kung ang atong Ginoong Jesucristo gahimo ana gaban sa ana, yano kitang mga Katoliko o uban pang ni sundog ra po nato sa mas mga Protestante nga nagbalaan sa adlawng Domingo, ngano man kuno nga dili na moy atong sundugon awaton. Si Kristo nabatasan niya nga moapil gyud sa pagsimba sa mga Hudeo diha sa templo matag adlaw Sabado. Mo man na iyang ihimplong gipakita nganong wala man nato naawata. Kristohanon man kuno ta. So dapat ang atong example si Jesus Christ. Dili ang kinsaman. So mao na ang usa sa kana bang gihimong rason, no,
sa pag-justify sa atong mga igsong Seventh-day Adventist nga sila mo'y nakorek o kita mo'y nasayo. Karon dirita sa kining tubag. Impartial ako naman ni naisgutan sa miyagi. Pero atong pahimug-atan karon pag-ayo niining atong segment sa tulumanon. No? Pizza a 7 no? Sa Pebrero na edisyon. Okay, sumala na sa ato pong ingon sa miyaging Sibya na to, tulumanon, nga dili tanang anaa sa Biblia nga kitang mga Kristohanon obligado gayud sa pagsunod o sa pagbuhat o pag-awat. Parehas atong naingon na nako nga ang yawa naampos Biblia. O, naaman po siya gibuhat niya. Naaman na sa Biblia. So, ang idea na to na awaton, kinaamas Biblia, dili. Of course, siguro maingon na nga itong mga higalang Adventist. Maingon sila nga, ang maayo nga naadiha, awaton. Kanya, kadtong buhat siya, dili man po ito ang ngayon awaton to iyang gibuhat, bisag na nas Biblia, so dili na awaton. Kadturang mga maayo nga buhat, nga naa sa Biblia, maoy awaton. Kanya, ang atong Ginoong Jesucristo katong iyang gibuhat, alang-alang mayong kag dili maayo to, kay dili na to awaton. Okay. Kung ingon ana lang senaryo, mahimong makaingon ta nga, uy, tuod no? Nabatasan man sa Ginoo nga moapil sa pagtigom diha sa templo sa mga Hudyo sa adlaw Sabado, nga dili man ta kaingon nga dili na maayo iyang gibuhat, maayo man na. So, kinahanglan nga ito, ginangawaton, kay maayo man na. Alang-alang lagi, dili. Alang-alang lagi maingon tag dili maayo itong gibuhat sa Ginoo. Di ba? So, mo lagi na, ang pangutana nga nung wala gisundog natong mga Katoliko o mga Protestante tungod kay Domingo naman ang ato karong gibalaan. Ang atong espesyal nga adlaw diha sa usa ka semana. Unya, samantalang si Kristo diya sa Biblia, Domingo, Sabado man. Okay. Na, dirita ron sa kining tubag. Ang atong unang premise sa atong baruganang Katoliko, dili manggod tanan nga gibuhat ni Kristo. Diba niya? Dili manggod tanan nga gibuhat ni Kristo diri sa New Testament nga kitang mga Kristohanon obligado gyud sa pag-awat o pagsunod. Pananglitan, kanang pag-observe o pag-apil sa pagsaulog o kapistahan o piyesta. Kung tanaw nato sa Biblia, si Kristo nag-apil-apil yung pista. Tig-apil yun, tig-duyog yun si Kristo o pista sa mga Hudyo. Di ba? Nabatasan na ni Kristo. Bisan pag inyo nang uting kayo ng inyong Biblia sa New Testament, si Jesus Christ mag-apilan yun o pista. O tungkol po kay Hudyo man si Jesus Christ, yung mga ginikanan Hudyo, na ilawom, no? Labi na ito laging sa tinuhuang Hudyo. Oh. So, mao na nga, mo-apil yun sila. Oh. Nabatasan man to ni Kristo nga mag-apil-apil yun o tambong sa mga pistang Hudyo o pistang pistang karaan. Oh. Ang pangutana karon, kanatong mga Kristohanon karon obligado ba ta mo apil o magsaulog adtong mga kapistahan sa daan tungod kay si Kristo nag-apil-apil anak ni adto? So mao man na ang point diha. So mao ra pod na pag-ingon nga tungod ba kay si Kristo na ay mabasa sa Biblia nga ga-apil-apil og ni apil siya atong tigom sa mga Hudyo sa adlaw Sabado sa templo. Sabto na nato nga kitang mga Kristohanon karon obligado ni adtong klasiya sa pagsimba sa mga Hudyo nga itunong og 7th day of the week on Saturday, Jewish Sabbath. So, unang point niya. So, kung moingon nga obligado, basta kay buhat ni Kristo, obligado gyud. Obligado gyud sa pagsunod. Ang pangutana, ang mga 7th day Adventist nag-obserba na. Ila bang giawat ang Ginoo nga mag-apil-apil sa pista sa katong
mga Hudiyo ni adto sa karaan. Sa atong nahibawan ang Sabadista karon daghang klase dili kay usa lang. Diba? Oh. Sa akong nahibawan kining Sabadista ron nga kanang nagpailalom sa General Conference. Oh. Nagpailalom ni atong gisugdan ni Ellen White. Oh. Sa atong nahibawan kanang ilang tinuhuan wala na nay mga pista. Wala giundang na nila. Sa rason ni atong mo po'y gihimong rason nato mga Katoliko. Kadtong giasoy ni San Pablo sa Kolosas 2, Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17, nga kadtong mga pista sa karaan sa mga Hudiyo niadto gitapos ni Kristo sa krus. Buti pasabot, dili obligado ang mga Kristohanon sa pagsunod anak kay gitapos na kana nga kasabutan giapil nagtapos ni Kristo sa krus. So, kahibalo ang mga Adventista na. Maunang wala na sila pista. Di ba? Subot pasabot, wala po nila sunda tong gibuhat ni Kristo nga mag-apil-apil o pista. Kaya nga naman, kay gitapos na ni Kristo sa krus. Di ba? Katong naingon siya, natapos na. O, di ba? Natapos na. So, kung himuon gihapong argumento sa mga Adventist kanang pag-ingon nga ug unsay gibuhat ni Kristo panig-ingnan na kinahanglan awaton gyud na tanan ang pangutana, giawat ba na sa mga Adventist kanang gibuhat ni Kristo nga pag-apil sa karaang pista sa mga Hudiyo? Wala nila awata. So why gyud nila pod masunod gyud tanan ug unsay gibuhat ni Kristo niadto kay dili naman sila mo apil-apil og pista kay lagi hibalo naman po sila o nituo man po sila nga kadtong mga pistas mga Hudiyo gitapos na to ni Kristo sa krus. Ato pa kitang mga Kristohanon dili na ta obligado sa pagsundog o pag-apil niana. So mauna nga lisod ninyo supakon ang atong gipanghawiran nga argumento nga dili tanang gibuhat ni Kristo ni adto sa diri pa siya. Dili tanang gibuhat niya nga obligado kita nga muawat o musundok. Napagalilain. Si Kristo nagpabautismo dito sa Jordan. Kung awaton yun na tanan litra por litra, away nakapasar na to. Di ba? Kaya bisag asa naman ta pabautismo nun. Basta naalay tubig. Di ba? Oh. Si Kristo nagpabautismo sa Jordan. Yang anong wa man nato na awatan nga dito po tayo magpabautismo. So muna nga, dili tanang gibuhat ni Kristo ni adto nga kitang mga Kristohanon karon mo awat yun. Kay bisan mismo sa mga pulong sa Ginoo, no? Kinahanglan ato man gid pong batunan kanang gahom o otoridad nga gihatag niya pod sa iyang simbahan na kinahanglan paminhaw na to. Now, katugong mga higayon nga mag-apil-apil si Kristo, timaan na to. Katong sawa pa siya mamatay. Sabi na itong bata pa siya, no? Sawa pa siya mamatay. Mabanhaw. Oh. Katong mga higayon na gud, wala pa manggod po dito masugdi kanang pagbalaan sa adlawng Domingo. Di ba kay nagsugod-sugod ng pagbalaan sa adlawng Domingo, diha naman sa pagkabanhaw na gyud sa Ginoo. Imagine ra gud, no, sa wala pa gyud hingpit matapok ni Kristo iyang mga apostoles, wala pa niya mahingpit gyud masugdi ang new covenant sa religion niya. Ang umiiral nga balaod, tradisyon, kadto pag yung karaan. No? Mauna nga, kana pong basa-basahon sa mga Adventist nga si Santa Maria kuno, katong adlawng Sabado ni pahulay, sumalaod. Ang pangutana, niantong higayon na. Nabalhin na ba? Nauso na ba pag-ayos sa mga Kristiyano ang pagbalaan sa adlawng Domingo? Wala pa. Subot pa sabot, niantong panahon na natural, si Santa Maria o ang iyang mga kauban naulipon pa man o naapaman sa panahon diin nag-iral pa
O kanabang giimpusar pa ang Judaism. So kung sa ilang nabatasan, ila pag yun ang ipadayon. Kaya niantong panahon na wala pa man na mauso, wala pa man na hingpit nga mausab. So mauna ang rason, ang point diha, pag abot sa panahon, dili ba na usbod? Kay si Kristo manggani, gahinay-hinay na magpang-usab. Diba? Kaya kinalaging pag sa ulogan ng Sabat, adlaw igpapahulay, sa ako nang giingon sa miyaging Sibya na to, very strict na. Pero pag abot ni Kristo, iyan ang giluagan, ang strict observance. Di ba? Kabalo na. Lamang niya itong higayon na, wala pag i-pronounce ni Kristo nga ibalhin na. Oh? Pero timani, si Kristo gahatag og authority sa iyang simbahan. Una, ang iyang giingnan ana si Pedro, ang unang Santo Papa, no? Gituganan sa Keys of the Kingdom. Dayon, hinugpong na gyud kay doon na may kauban si Pedro sa pagmando sa iglesia o sa simbahan, ang mga apostoles. Sa Mateo 18:18, iyang giingnan ang iyang simbahan. Pinanguluhan sa mga apostoles. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Oh. Subot ipasabot, ang tinuod nga simbahan, ang mga lideres sa simbahan nga gitagaan ni Kristo og authority ni ana, kanang pagdili og pagtugot, una mga apostoles, oh? Naa sila po'y authority o gahom sa paghimo sama sa gihimo ni Kristo, nga doon na siya gipang usab sa dihang diri siya niadto. Usa man kay itong gipang usab ni Jesus Christ. Strict observance sa pagsaulog o pag-observe anang Sabat. Ang Sabat niadto, dili pwede ka maglungag. Dili ka pwede mubiya sa balay. Diba na naman sa Biblia? Kunya, kung makalapas ka ng Jewish Sabat, patyon ka. Hibalo ang mga Adventist, anak. Di ba? Pero gihinay-hinay nag-usab ni Jesus Christ. Dili na stricto. Oh? Pwede ka makabuhat. Yan ang adlaw basta pagluwa sa kinabuhi o sa imong isig katao. Pwede na. Ang pagbuhat og maayo sa adlaw na ipapahulay, pwede na. Dili na panahon ni Kristo, pero sa karaan dili na pwede. Nganong nga valid man na. Nganong dili man pwede nato tawagon si Jesus Christ og magsusupak sa balaod. Nga balaod man gito sa mga Hudiyo sa una nga patyo nang makalapas sa adlaw ipapahulay. Nganong luagan man na ni Jesus Christ. Pwede ba natong ingnon si Jesus Christ nga magsusupak sa balaod? Kaya wala niya sunda tibuok balaod sa mga Hudiyo niadto, diin siya nahisakop. Dili ta makaingon nga si Kristo magsusupak sa balaod. Ngano man, kay si Jesus Christ, Dios. Ang Dios, dili ka maka-charge o violation kung iyang usbon-usbonan, patuman iyang balaod o dili, di ka maka-charge. Kay owner man siya ng balaod. Di ba? Siya owner. Paras ko na paingon, ayaw pagpatay. Naman na, kita may giingnan na, watay authority sa pagpatay, gawas kung tagaan ta niyang authority. Pero kung ang Diyos na may magsugo sa pagpatay, na valid na, kay siya may tagihas balaod lagi. Siya may tagihas kinabuhi. So, siya, ang Diyos, pwede siya mag-usop-usop. So, mao to nga kadtong gibuhat ni Kristo nga iyang gihinay-hinay og usab unsaon na pagsaulog ng Sabat, valid to. Dili nato ingnon nga sakto tong akusasyon sa mga Hudiyo sa una nga naglapas siya sa adlaw ipapahulay. Now, kung ato yung litrahon yun pagtanaw ang balaod, murang makaingon yun nga galapas si Kristo, kaya man niya sunda to kung sa patakaran ng Sabat. Di ba? Kaya lang, panapaw o patyon man yun na sa balaod sa mga Hudiyo, nganong wala man buhatan ni Kristo. So, unya, kanaro bang iyang gahom, timan ini? Iyan ang gihatag sa iyang simbahan. Katong akong giingon na ninyo, Mateo 16:19, Mateo 18:18. Nga unsay idili sa iyang simbahan diri, idili po sa langit. Ang itugot po sa langit. Ang prueba na katong unang council nila sa Jerusalem, katong gadibati sila pag-solve atong sungi, katong mga disagreement sa mga sakop.
Binding to. Kung sa desisyon sa Council of Jerusalem, binding. Kay, wala gigiingon diha niya, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. So, watay lalis nga sa Biblia, sa wala pag yun hingpit mabalhin ng day of worship, na ginay pag-observe sa adlang Sabado. Kay bago pagod, wala pagod mahingpit nga matransfer. Pero ang pangutana, si Kristo nga naman nga gipili niya nga mabanhaw siya Domingo. Nga naman katong adlaw sa Pentecostes pagbubo sa Espiritu Santo Domingo man. Ug nga naman kung mutan-aw tag church history ang disipulo ni San Juan nga si Obispo Ignacio, nga nung nag-ingon man siya nga ang Lord's Day Domingo, dili na 7th day of the week on Saturday. Sabot pa sabot na anay hint. Na anatay gamayng hint nga ibalhin na yun na. Unya, ang pagdugmatize yun anang pagbalhin, mao na tong sa Council of Laodicea. 363 AD ang pangutana, valid ba ang Council of Laodicea? Valid. Nganong valid ang Council of Laodicea? Kay kadtong mga naghimo ato mga obispo na sumusunod sa mga apostoles. Kung dunay authority ang mga apostoles sa ilang council sa Jerusalem, doon na po'y authority ang ilang mga sumusunod kung mga successor. Para sa nagod sa atong presidente, o kung sa'y authority sa atong presidente karon, pananglit, katong ni ato, panahon ni Aquino, ang nipuli niya, si Presidente Duterte, o kung sa atong authority, gahom ni Aquino, maupod ang gahom ni Duterte. So, kinsa may successor sa mga apostoles, humala sa history, mga obispo. O, magyulain niya, obispong Katoliko man na. So, kantong mga obispong Katoliko nga nagtigom sa Laodicea, niadtong 363 valid tong ilang pagdugmatize sa pag-transfer sa day of worship from the 7th day of the week to the 1st day of the week, ang adlaw sa pagkabanhawa naman tayo kong panahon, no? Daghan pa kong hisgutan. So, atangi sa sunod Domingo po man. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Mang Pak, ibalik mo lahat ng simento at buhangin sa 4th floor. Wala ka na rin sasahurin. Sinira mo yung grinder. Boss, parang awan nyo na. Dapat sa'yo tawag palpak, hindi Mang Pak. Hindi ko ulo ni boss, no? Ang ko naman na hindi ka palpak. Pre, para sa Panginoon ang ginagawa ko, lubos akong umaasa. May tiwala ako sa Diyos. Sa tao rin